Buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu. Maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, may buntag Pinoy. Adlaw karon nga Martes, Agosto 1, tuig 2023. Sama sa naanda na mong hatod kaninyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Amo ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug nasyonal ug mukutlo sab kami pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Mag-isgot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon inyong mga text messages nga iparangat ng atong tulumanon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny de los Santos Rabakalog sa Naandan, kabarato atong partner batag buntag, Konsihal Malu Wano Inokando Tabar. Cons, may buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, may buntag Pinoy. Ato dahil ipadangal atong latest weather update, ikas pag-asa magtan sa Jomar Clarino. Good morning. Yes, ma'am. Good morning sa tanan. Og sa atong tanantig paminaw, kinitong latest weather update karong adlaw. Ang bagyong Falcon na nasa 925 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Og expected natong karong adlaw makagawas kini sa atong Philippine Area of Responsibility. Habagat pa dahil naka-apekto sa Luzon o sa Visayas. Atong weather conditions sa Central Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinati generally for weather, gawas ini ni mga patak-patak ng mga pag-uwan og kini mga localized thunderstorm. Padayon ta mag-monitor sa mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Kasarangan ito na sa kusog na hangin masinati sa Visayas, mga kadagatan kasarangan ito na sa pagkabaloron, o delikado kini ang mga gagmay kaayo na sasakyang pandagat. Temperatura sa Cebu 27 to 33 degrees Celsius, adlaw mo sa alas 6:08 sa hapon ug ang dagat mo taob alas 10:02 sa buntag. Philippine Standard Time alas 7:45 sa buntag, gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas. DOST Jomar Clarino. Daghang salamat Sir Jomar Clarino. May buntag yung tanan din as Pag-asa Mactan. Karon arita sa atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, State of Mandaue City, Cortez touts jobs, health insurance, promises homes. Sa super balita sa Sunstar, duha ka mga tinun-an gihinol sa maestro. Sa The Freeman, according to Mayor Michael Rama, Maritima up for BBM discussion. Sa Banat News, sa The Freeman, duha ka tinun-an gihinol ni Sir, math teacher sa usa ka public school, gikasuhan. Sa Philippine Daily Inquirer, EU ready to bolster security ties with the Philippines. Sa Philippine Star, Philippines and EU to strengthen maritime security ties. Sa Manila Bulletin, Marcos sees stronger Philippines and EU ties. Og sa Tempo, resigned cops. Maugat tong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa mong pagbalik ang may padangat kaninyo, mga balita nga nahipo sa atong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu. Maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Ate Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Kaya ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
mabuhay. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako og lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Sorry ma'am, na-late ko. Nagita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag CEBU. CEBU. For your internet connection, And for the signal of your cable TV. so fast and straight the transmission to your home. CEBU. CEBU. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. CEBU. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy ug karon sa atong mga balita. Nagunas itong mga balita karong buntag, Mandaue City Mayor Jonas Cortez mi-deliver sa State of the City address. Gilatid niini ang mga nakabuot sa iyang administrasyon sa unang tuig sa iyang paglingkod isip mayor sa syudad. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Resilient economy, resilient community, o sustainable environment mao kini ang gipalangtawan sa syudad sa Mandaue ubos sa pagdumala ni Mayor Jonas Cortez sa umaabot nga katuigan. Ubos sa resilient economy, gipasigarbo ni Cortez nga nitaas ang total revenue sa syudad karong tuiga ngadto sa 4.35% bisan pa sa pag-ubos sa national tax allotment. Gitataw niini nga sa unang bahin sa tuig moabot sa 16,845 ka mga negosyo ang narehistro sa syudad, mas taas sa 16,278 nga natala sa samang panahon ni aging tuig. Matud pa niini nga dugang 3,000 ka mga tawo ang nakatrabaho sukad Enero, diin moabot na sa 70,830 ang kasamtangang trabahante sa syudad. Itandi ni aging tuig nga anaalang sa kapinsay 67,000 ka mga empleyado. This increase validates that business confidence remains strong. Sa resilient community, gilatid sa mayor ang pipila ka mga programa sa syudad nga nagpaduol sa serbisyo ngadto sa katawhan. Kini naglakip sa pagmugna sa purok system, barangayan, tabang Mandaue ug guban pa. Gawa sa physical health, gihimugatan usab sa mayor ang kamahinungdanon sa pagmintinar sa maayong mental health. Gipahibaw ni Cortez nga gipirmahan niini ang mental health ordinance sa Mandaue, pagpalambo sa serbisyo sa mental health. Services such as psychological intervention programs more available to our communities and workplace. Since substance use disorder is a major mental health concern. Gipakita usab sa mayor ang plano nga one-stop shop government center nga tukuron sa Cebu International Convention Center. Gihimugatan usab niini nga magpabilin nga prioridad sa dakbayan ang pagpalambo sa karsada ug drainage, labi na ang pagpatuman sa Comprehensive Drainage Master Plan nga giingong sulbad sa problema sa baha. Sustainable environment ang ikatulo nga strategic pillar sa syudad. Pagproteher sa kinaiyahan, hilabi na ang mangrove forest diin abunda ang syudad. Gipahibaw ni Cortez nga Class C na ang classification sa tubig sa Butuanon River gikan sa Class D. Our Butuanon River is now reclassified
State of the City address ni Mayor Jonas Cortez gitambungan usab sa mga opisyales sa Sugbo pinanguluhan ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Isa lang bahin ni katulong hugna sa meeting ang gipahigayon sa Sugbo na himong mabungahon tungod ni inihingusgan pas mga sakop sa APEC Business Advisory Council ang ilang mga sugyot ngadto sa mga leader sa Asia Pacific. Ang kasayuran ni hatod ni Gia Navarro. Nagmalampuson ang tulo ka adlaw nga ABAC Meeting 3 gagipahigayon sa Saka Hotel and Casino sa South Road Property sa Dakbayan sa Sugbo. Nag-abot sa Sugbo ang moabot sa 200 ka mga delegado gikan sa Asia Pacific diin naglangkop kini sa mga business leaders. Natagamtaman mismo sa mga bisita ang pag-abi-abi sa Sugbo sama na lang sa lamihang pagkaon, produkto hangtod na sa kultura. Maong giulagway ning nag-una sa Philippine delegation nga si Sabin Aboitis nga hilabihang na-enjoy gayod ang mga kaubang bisita. We learn from all countries, all 21 countries. So that's a big thing for us. And we're now able to give better advice to our government officials, to the president, etc. Because we've learned from and gone through all these discussions with so many people that are very knowledgeable. The top leaders of Japan, the top leaders of the US, the top leaders of... So that's one, right? Usab nga mabungahon ang mga diskusyon sa masakop sa APEC Business Advisory Council sud sa nakalabayng tulo ka adlaw ang mga gipangtuki ana gayud mismo sa temang equity, sustainability ug opportunity. Ato silang plenary meetings naiskutan nila ang mga issue gikan sa epekto sa climate change, artificial intelligence ug uban pa. Sanglit na kaapekto manggayud kini sa gagmayng magpapatigayon ingon man sa kinitibuk ang katilingban. Maong awhagon nila ang mga leader gikan sa 21 ka mga APEC member countries apil na ang Pilipinas nga tumanon ang ilang mga nahimong sugyo. And the idea is that whatever the trade agreement or economic integration plan that we propose, we always take consideration and give a stake of ownership to those who need help most. Ipay nun matapos ang serye sa mga ABAC meetings tuod kay karong Nobyembre, magtapok na pagbalik ang mga business leaders sa California, USA alang sa laing hugna silang meeting. Kini aron mahapsay ang mga rekomendasyong ihatag ngadto sa mga APEC leaders sa musunod nga APEC Summit. When we go to San Francisco in November, right, the president will also be able to have contributed to what the other nations around the world, right, have to say about the transition and sustainability, etc. Pasalamatan hinuon sa ABAC Philippines ang mga ahensya sa kagamhanan o mga partners o sponsors alang sa malampusong pagpahigayon dinhi sa Sugbo. Gian Navarro, CCTN News. National Museum of the Philippines Cebu may pasigarbo sa pagkaabunda sa maritime industry ug mineral sa tibok isla sa Sugbo. Mga detalye sa report ni Shariza Mayoy. Gipasigarbo sa National Museum of the Philippines Cebu ang pag-abunda sa maritime industries ug mineral sa tibok isla sa Sugbo. Kini mo'y highlight sa bag-ong museum sa nasod ug ikaupat sa Visayas nga ablihan na sa publiko ugmang adlaw. Matod ni Attorney Maria Cecilia Terol, ang Director for the Visayas National, nga atol sa pagplano nila sa pagtukod sa museum sa Sugbo, gisusi una nila ang tanan nga 51 ka munisipyo, 5 ka syudad sa probinsya sa Sugbo ug ang Tri-City alang sa mga makasaysayanon sa ilang tagsa-tagsa nga mga lugar. Lakip na niini ang mga kultura, panginabuhian ug sining sa mga karaang Sugboanon. So, ano ang outstanding about Cebu would be your natural heritage. That's why if you visit Gallery 1, endemic sa Cebu, na only Cebu has throughout the Philippines, na-feature siya. You also have distinct geological features of Cebu, and of course, inyong what you call this? Archaeology. Zoology, Butandinyo, treasure shark, you're known. Sama na lang sa mga nakautan nga mga karaan nga mga gamit sa lungsod sa Buloon, San Remigio ug ang mga kinabkaban nga mga gold sa Plaza Independencia atol sa katukuran sa SRP Tunnel. Apan tungod sa lokasyon sa Sugbo nga naa sa sentro sa nasod, nahimo kini nga sentro nga giila nga maritime hub ug uban pa nga mga natural resources.
sa kaning ato ang Carabao, no, the small adult Carabao nga ato ang gi-feature din. So karon kani ang inyong makita, this is a burial jar. Usa ni siya sa mga nakita nato sa early phases of the excavation in San Remigio, Cebu. Subay ni ini gidalasab dinhi sa Sugbo ang mga nakuha nga mga kabtangan gikan sa mga nangalunod nga barko nga naglawig sa nasod sama sa San Diego shipwreck nga gibana-bana nga nalunod ni atong 16th century, San Jose shipwreck ug uban pa nga nangalunod sa nasod sukad pa ni atong 13th century hangtod na sa 20th century. Gipakita sab sa museum ang kabtangan sulod sa galyon ni Magellan ug uban pa gikan sa mga nakuha nga mga pottery, jar, baso ug uban pa. Ano siya? Yes, ma'am. We underwater excavate din siya, ma'am, from various private institution in partnership with the National Museum of the Philippines. So this was from 1980s to 2007 na excavation nato. Gibahin ang museum sa upat ka gallery. Ang art gallery diin nag-focus sa mga paintings, biodiversity nga sa Sugbo lang makita, sama na lang aning Sugbo Tamaraw nga usa ka matang sa kabaw nga gamay nga dinhilang sa isla sa Sugbo makita. Panlawig nga mo focus sa maritime ug mga fine arts nga ginama sa mga Sugboanon. Abli ang museum sugod og mga adlaw matag Martes hangtod na sa Biyernes nga libre alang sa mga buot nga mosaksi sa kasaysayan sa Sugbo. Sheriza Maayong, CCTN News. Sa laing bahin o sa kakilo sa gituhuang shabu nga nagkantidad og kapin 6 milyones pesos nasakmit sa mga sakop sa Kasuntingan Police Station sa Dakbayan sa Mandaue. Ang kasayuran ay hatod ni Mary Rose Sagarino. Nasakmit sa kapulisan sa Kasuntingan Police Station sa syudad sa Mandaue ang moabot sa usa ka kilo sa gituuhang shabu atol sa gipahigayong buy-bust operation sa barangay Kabangkalan ni adtong Sabado sa gabii. Nasikop sa maong operasyon mao si Noel Borbajo, 43 anyos, nagpuyo sa barangay Tawason sa Mandaue. Nakuha gikan niini ang dagkong puto sa gituuhang shabu nga mobalor og 6.8 million pesos. Gisusi pa sa kapulisan kung asa posibleng nagkuhaan sa ilegal nga droga si Borbajo. Si Borbajo giingong nagbaligya sa ilegal nga droga sa Mandaue ug silingang mga lugar. Giingong mao kini ang labing dako nga nasakmit sa kapulisan sa Mandaue sa usa ka buy-bust operation karong tuiga. Ang kani siya nga suspect is dugay na siya. This is a high value target individual listed sa ato ang Mandaue City Police Office and technician ni siya ang iyahang kuan ang iyahang work, but dugay na siyang gipanid-an, gi-monitor sa ato ang mga kapulisan o moto nga nakuha na siya ni atong Saturday. Ang suspect nga kasamtangang natanggong sa prisuhan magatubang og kaso kalapasan sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa atong katapusang balita, suspetsado sa pagpatay sa 19 anyos nga si Rhea May Tokmo nadakpa na. Sumapas kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Ang usa sa mga suspetsado gialarma nga armado samtang usa nadakpan sa buy-bust operation. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nadakpa na sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo ang suspitsado sa pagpatay kay Rhea May Tokmo katong babae nga gisulod sa karton ang patayng lawas o gilabay sa sitio Mohon na Barangay Tisa. Mato ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, sa interview sa media nga natong Sabado, Hulyo 29, 2023, doon ay may pahibaw sa Guadalupe Police Station nga doon ay armed person sa sitio Sampaguita, Barangay Guadalupe. Ila kining itubag ang alarma, din nilang naabtan ang suspitsado nga nagdalag armas nga giilang si Simeon Kamangyan na Kabutero, 22 anyos. Sa gihimong investigasyon na suta nga siya ang nagbarigya sa cellular phone ni Rhea May sa downtown area sa Dakbayan Sugbo nga nakita sa CCTV camera nga mausab ang ilahag gipanawagan sa media sa miaging semana. Mihaom ang maong hunagway lakip na ang uwat sa naong niini nga unang gibutyag sa nakapalit sa cellphone. Ato bagong ang pinaka-identifying marks ato niya is the scar. Na siya na siya kanang murag kanang scar ulat sa iyang nawong. So tinuod gyud nga siya gyud ang
magyud nga tawo, and then he was also positively identified sa katong ning palit sa cellphone. Gipaubos sa interogasyon ang maong suspitsado nga si Gabotero kung nganong naabot kaniya ang cellphone ni Tukmo o yung itugaan nga si alias Insik ang naghatag sa maong nga cellphone nga ipabaligya dito sa downtown area sa Dakbayan sa Sugbo. Sa gihimong pagsubay sa kapulisan kung kinsa kini si alias Insik, dinhi na nasuta nga ang maong nga personalidad nadagpan na diay sa bypass operation sa Abiliana Police Station niadtong Marso 2020 sa Barangay Kamputhaw. Gipakita sa Abiliana Police Station ang Rogues Gallery sa dagway ni alias Insik ug positibo ni nga giila ni Gabotero. Pagka-Domingo, nadagpan sa bypass operation si Roberto Hismana Gabison alias Insik dito sa sitio Kabulakan, Barangay Guadalupe, alas 7:45 sa gabi nga nakuhaan ng mga pinakiti sa gito ang shabu. So kining a certain insik na nadakpan ni adtong 2020 o kining insik nga nadakpan nato miaging July 30, 2033 at around 7:45 diha sa dito sa sitio Kabulakan, Barangay Guadalupe is mao nga insik ang ato usara gyud ka insik ang ato ang pasabot. Tungod dili magsugod na sila nga pagsusi aga mga investigador aron masuta kung kinsa pa aga mga nalambigit sa pagpatay kang Tukmo nga gilubong na usab dito sa Cagayan de Oro karong adlaw. Gibutig usab ni Gabotero nga nakit-an niya si Insik og Rhea May niadang Domingo sa Buntag, Hulyo 16, 2023 usa ka adlaw sa wala pa makiti ang patayng lawas nini sa Barangay Tisa. Arnold Bustamante, CCTN. Mga itong mga balita nga nahipo sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabare. Yung katong nakita sa Sayri 47 din sa CCTN Channel 47. Dugang mga balita o pag-isgot-isgot luyo sa mga balita. Sugod karong adlaw, Agosto 1, ipahigayon ang hiniusang flag raising ceremony sa mga opisyal sa probinsya sa Sugbo, subay sa paglusad nila sa usa ka buwan nga selebrasyon sa kasumaran sa probinsya sa Sugbo o ang ika-454 katuig nga founding anniversary. Ang maong kalihukan, Panguluan ni Cebu Governor Gwen Garcia, kauban ni Vice Gobernador Hilario Davida III, mga bukal, department head sa Kapitolyo, mga mayor sa lalawigan ug uban pang lokal nga opisyal sa Sugbo. Sa samang adlaw, buksan usab karong adlaw ang tinuig nga tabo sa Kapitolyo sa probinsya sa Sugbo. Ang Agro-Trade Fair mula na sugod Agosto 1, sugod karon hangtod sa Pizza 6. Ang mataglungsod ug syudad, lokop probinsya sa Sugbo mopasundayag ug mobaligya sa nagadaiyang mga tanon o produkto o agrikultura o delicacy nga gikan sa ilahang lokalidad. Mahimo usab nga maka-display og mga produkto ang ipangpili nga micro, small and medium entrepreneurs. Ang tabo sa Kapitolyo ipahimutang sa Capitol Grounds. O kinigihuwat sa mga tao tungod kay daghan kay kag mapalit dito barato pa yun. Ditong daghan kay mga delicacies cons o labot niya ng mga nagkalain-lain nga products sa mga kalungsuran. That's right. Unya ato ding ipahibaw nga napupus na ang tagal o lugway sa registration sa SIM kung subscriber identity module cards, mga SIM cards. Suma sa NTC kung National Telecommunications Commission nitala og 113 milyones 969,014 ka milyon ka SIM cards nga narehistro niadtong Hulyo 30. Kini nag-account sa 67.83%, di pa ganitanan, 67% lang sa 168,16,400 sa kinatibukan ihap sa mga subscriber gikan sa dagkong telecommunication provider sa nasod base ni atong Disyembre 2022 na data sa Globe, Smart ug Dito. Sa ato pa, daghan kapin sa 54 milyones nga dili rehistrado nga mga SIM cards hingpit nang ma-deactivated ug mawad-an og access silang mobile services sama sa text messaging, voice calls ug data surfing. Tungod kay ang deadline ug ang 5 ka adlaw nga grace period na humana.
taghan ang mga rehistro, 54 milyones. Kini ang gikumpirmar ni Felipe Gumalo, National Telecommunications Commission con NTC7 Enforcement and Operations Division Officer in Charge sa paghihinabi sa Sunstar Cebu. Uban sa kabalaka, sa schedule sa unang deadline sa pagparehistro sa SIM, gitakda nitong Abril 26, karon tuiga hangtod nga gilugwayan kini ni Presidente Marcos ngadto sa Hulyo 25. Gihatagan pa ang mga tigamit og 5 ka adlaw nga deadline kung grace period hangtod sa Hulyo 30 aron ma-reactivate ang ilang mga SIM card. Nalatid kini sa SIM Registration Law o Republic Act number 11934 nga gipirmahan ni Marcos nitong Oktubre 10, 2022 aron nga masumpo ang cybercriminal activity sama sa smishing o text scam. Kini maghatag usab og kasayon sa otoridad sa pagukod o pagsikop sa mga manapason sa online. Ikaw kon si kami mahaya ni unsa man di nagwa na scam sayo lang sud. I don't know, depende kay for sure nam giyuban what about those na register na pero nawagtang ilang SIM. Kinsa man ang sunod makagamit adto. Delikado pa noon ako nga panalitan ako nang na-register nako, okay nako. And then somebody stole my phone. Simba ko. Or somebody got hold of my SIM and then you'll be using it for illegal activities using my identity. How will you also do that? O panalitag na in possession sa imong SIM card. Oh. If that person, if that criminal element is in possession of a SIM card that's already been registered under your name, then nothing will stop him from using it to, di ba, no? Otherwise, lisod na ang i-scam. Oo, kay karon ang mga bag-o, when you buy a new SIM, di naman nimo magamit unless i-register nimo. Plus, ang usaan nga bantayan is people who will do identity theft kanang using other people's identities to register SIM. Labi pa katong mga areas nga dili kayo familiar, mga lagyong dapit, kwaon nimong identity, di ba? Sa Negros, naman gaito gipanglabay nga mga national ID. Now, what if I get hold of that? And then, find somebody nga mayong. Kaya inig-picture nimo, imo manangkuptan din imong ID and then imong face so that ma-verify if the person who registered is really the person who owns the ID. Yak, what if mayon ko doppelganger or mayong lang yun or imo lang yung i-low light? Pwede yun siguro pangitaag pahagi. Ug panalita kining AI sige tawag gini artificial intelligence dili ni siya that I don't know. That I don't know for sure na kana pa some people are so techy dili pa siguro kay diri maybe ang uban lang ang mag-una but sa pagkakaroon morg ang AI ko no matud pa gisugdan ako naggamit sa mga pag-submit og mga reports. Kay maingon man ka nga, hey, can you come up with a book report about this kaning akuan and I want it to be from the perspective of, and then they come up with something. Kay grabe kuno kay tanan mausab masunod ang tingog, masunod magalit tingaling ilang panagway. Kunya ang tingog, ang tanan bro, ikaw gyud mo nag-report, no? In that case. Idam sugot ginawa na. Kining may tungod ba nining mga pulis nga gidawat ng resignation ato sa nabasahon na? Gipatuba na sa Philippine National Police kung PNP ang resignation sa 18 ka mga pulis official nga giingong nalambigit sa illegal nga drug trade matud sa hepe niini nga si Benjamin Acorda Jr. nitong Lunes, Hulyo 31. Sa pagiginabi sa mga tigbalita, si Acorda niingon nga ang 18 ka mga pulis gikonsiderar nga ni-resign human gidawat ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang ilang courtesy resignation. Yes, we have implemented the order or the acceptance, so we issued the appropriate orders with regards to the acceptance, matud niya. Sunod, tungod kay ni-resign na ang mga opisyal, daghan gihapon ang mga benepisyo nga nahatag kanila. Matud ni Acorda na mahimo usab mo file og apila ang maong mga opisyal apan samtang gipaubos pa kinis proseso ang mga posisyon nga ilang gibagantihan pulihan. On the part of the whole organization, I am requesting for all of us to continue to work. We should not be affected
Suma niya. Kadiyot lang ko. Mo lagi ni. Haya-haya mo niya itong ikon, haya-haya, no? I-accept resignation. Unya, dako pa sila na kwarta na itong ilang drugas. Kay, doon ang Kung itingali. tinuod ha, biya tay proof ana. O di, as far as they are concerned, as far as the NAPOLCOM is concerned, who's investigating this case, ilang igon nga mo nang ipa-accept nila tungkol kinakita na lang nga doon ay kalabigitan sa illegal drug trade. So umo nang kalakiha mo yung tanga nakakwarta pa sila to diya pagkahuman nag-accept ng resignation, makadawat pa sila sa mga benefits of having been in office. Murag doble swerte. Ang uban na akong nabasahan ingon nga ug pananglitag dunay kaso nga ipasaka bato kanila. Kana ug dunay kaso ha. Ug dunay kaso nga ipasaka bato kanila, magdawat kuno gihapon sila sa ilang pension until after the termination of the case. Ug pananglitag makita nga sadan sila putol lang pension. Pero makita nga wa sila sa di lang kay tingalay putol pension, doon na pag tingalay pa kanang reinstatement order niya na pananglitag wa sa. I mean, you know, this is ang mga tao nini nagkuwat. Kwarta bilis mga tao ang atong nihatag nila. No? Kung maoro dahil ng kalakiha, daghana dahil maghimog binuang. Kaya maoro dahil na, dawato na dahil resignation niya. Pagkakuman, dawat lang hapon sila silang mga benefits. Bisan pa soon nakita, sumapa nila, sadaan. O niya, kining arita sa kwankons, matong paglipayan ang MCIAA. Gila ang Mactan Cebu International Airport, MCIAA, tungod silang pagpataas sa kalidad ug maayong kasinatian sa mga customer ug pasaheros tugpahanan. Tungod dini ang MCIAA mo'y una ug bugtong tugpahanan sa Pilipinas nga nakadawat sa Airport Customer Experience Accreditation gikan sa Airport Council International, ACI. Ang ACI usa ka kalibutanong konseho sa mga tugpahanan na nakigtambayayong sa lain-laing mga organisasyon sa paghimo ug mga palisiya, programa ug labing maayong mga sumbanan sa mga tugpahanan sa tibuok kalibutan. Ang Airport Customer Experience Accreditation is a testament to the hard work and dedication of the entire team. Sukad sa usa ka pamahayag niadtong Hulyo 27, ang MCAA ningon ang tugpahanan anaso sa kabiyahe aron pagpataas ang sa customer satisfaction sa tugpahanan sa nasod. Okay, nindoteng nini ug hinaot pa nga magpadayon ang ato nga serbisyo ngayon na dili ta parehas MC or sa Manila International Airport. In fact, nitingog sa DOT Secretary Cristina Frasco ni ang congratulate ang MCIA for having secured this accreditation. Ingon siya nga, Cebu's award-winning airport has been a source of pride for many Filipinos, captivating foreign and domestic travelers, evincing excellence in purveying convenient, efficient, and an enhanced travel experience at every touch point of the journey. Itumbok sa DOT nga kini isip first and only airport in the Philippines to have earned such recognition from this global aviation body. Unya, kitawaran ni nato sir, di ra kay ta magunahuna ba nga nindot atong airport, but I just realized after meeting some friends nga kanang naagay sa ubang bahin sa Pilipinas nga malipay kuno sila kung in going home to like other parts of the country naa sila murag stopover sa Cebu, malipay sila kay kanang at least kuno ba makalipay nila nga nindot ang airport because yes, I guess when they land in NAIA it's a different story. Tinood yun. Congrats ha. Labi na yun ni Julius Neri nga maoy Julius Neri Jr. nga maoy General Manager ug CEO sa Mactan Cebu International Airport. Pero pagka 2021 nakadawat sad ni sila ha, ang MCIA nakadawat sad, pero ang ilang nadawat ani was kining airport health accreditation gikan sa ACI for their efforts katong sa health and safety sa mga pasahero ug sa airport personnel pinaagi sa pagpatuman sa health and safety industry best practices. ACI gyapon. Yes.
Muna nga ngayon na to proud kay ta nga di ata Subo nga doon na kita the airport yun. Not only the airport but the services sa mga tao nga naa diha sa airport, no? Okay. Kunya I don't know if we have to copy this. Kining mga impounded vehicles, pero tindaghana ng mga impounded vehicles din sa Cebu City kung sa mga dapit, no? Mga lata na lang yung tao na abot, dako nagitingal kay ambera na nga hindi man nila kuhaon. Starting karong adlaw, August 1, 2023, ang tanan nga inimbargo nga mga sakyanan sa Mandawi City mahimo nga kuhaon sa mga tag-iya nga di na mubayad og accumulated storage fees. Ang Mandawi City Government magsugod sa pagpatuman karong adlaw sa ordinansa nga naghatag og amnesty ngadto sa mga tag-iya sa impounded vehicles. Palihog, lukata og kuha ang inyong mga impounded nga mga sakyanan nga nasud sa 2020 hangtod sa 2022 kay mauna ni ang inyong gipaabot nga kahigayunan nga makuha pagbalik ang inyong sakyanan sa ubos kay nga presyo. Di ni libre ko dili ubos kay presyo suma ni Hil Retuya, Legal and Administrative Head sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kung team. Retuya na kanayon nga ang amnesty program is only good for 3 months. Tutura ka buwan isukad karon, no? Until sa November this year. Kaya ang amnesty program dili kanunay ug way garantiya nga mobalik pa kini kun nga kahigayunan. Suma kang Retuya, adunay 553 ka mga sakyanan, motorsiklo, auto, tricycle ang naa karon sa impounding area. Ang ordinansa nagtugot sa mga tag-iya sa impounded nga vehicle nga mubayad lamang og 1,000. Igo na 1,000 inay sa accumulated storage fees from the time of the impounding until December 2022. Ang amnesty mausab ang pamaagi sa pag-decongest sa impounding area sa syudad kay niabot na kini sa full capacity resulting in the city governments looking for another area for impounding. Ang city government of Mandawi, in an effort to encourage payment for unpaid storage fees o accelerate the team's efficient collection, decided to grant relief and or amnesty to declared owners of the impounded vehicles which remained unclaimed for the past 3 years. Sumapa sa kalibura og mas may tinang sundon sa uban ng mga dapit Cebu City, Lapu-Lapu, yun ini, no? Kay aron siya ma-decongest. Kuya Kods, di ay magapatinggag sa dunggan sa taga Maritima. Sa Cebu City Mayor Michael Rama, wa pagid mahuman ining kumpanya Maritima. In fact, kung siya ko pabuton, iyang i-convert na ang kumpanya Maritima into something like that of Washington D.C. Smithsonian Institution. Kadto mo ko ano Smithsonian Institution. Magyapon museum, an edifice considered to be the world's largest museum, education, and research complex. Og adunay pagdudang uban about his new plan, si Rama na ganayon, nga nagplano gani siya, iyang diskutihon, iyang dadun kini mong issue ngadto kang Presidente Bongbong Marcos. This whole area having been to Washington D.C., this will be like this with Smithsonian. People will just walk and reach City Hall. Where the City Hall will be eventually transferred to the South Road properties, and current City Hall will also be converted as the museum. Suma ni Rama. Tadkana na itong museum, no? Kining, he added, he gave the time for the President to enjoy the National Museum of the Philippines and did not bother him from discussing the Compania Maritima yet. Ari siya tadi ko. Ug mao nang kalakiha,
unsa naman tong iyong joint venture agreement with Kwan? With sa ron? Paghimus carbon. Ano naman? Apil man din kumpanya Martima. Unya, unsa may labot sa ilang himuon man na diha Kwan, himuon man na diha kanang baligyanan. Lagi niya, unsa may labot anak sa iyang palaban ni PBBM? Mao lagi unsao man ang pagpalaban ana, unsao man pag-convert ana into Washington DC Smithsonian nga himuon na nag-carbon diha. Dili man kana nga specific building. Boy lain. Naman na in that area na ay palibot but not that building kay daan naman niyang giplanuhan nga himuon ang museum. But that area surrounding that mao mo gud na katong maapil nga Puso Village. Pero bisan to me ang ako yung main nga point is mag-unsa mong gusto PBBM, ana nga naa naman as korte. Usa pa man niya? Tag ka ng bata ba nga? Magiilog ni mani akong kuan, sumbong ti ka sa akong mama. Sa man ang presidente ano nga naam nas korte. Ay ko ina mayon ang presidente sa judge. Kuan na din na kay. Sa presidente gani ug panalitag na korte nga mo ingon nga guilty siya, apil mo gani. Sabi puno. Wa pa. Pero I will be talking about it at the right time, Sumandarama. Ang NMP, National Museum, Cebu, which will be made open to the public starting today, expected to be an additional tourism attraction in the city. Ang area is very important. Ang Plaza Independencia, Fort San Pedro, and this Malacanang sa Subo, now National Museum, including Compania Maritima and the rest, with heritage value is very important to Cebu City, lumasin ni Rama sa pag-inaugurate ng NMP. Rama said they will continue to fight for the preservation of all structures with heritage value, including the Compania Maritima together with Vice Mayor Raymond Garcia and the city's Culture and Historical Affairs Commission and other cities. We are one in fighting for the preservation of all these. Og isabot pa lang ang gining tarong ba? Kanadto naghuhoy man lang sila atong unad gigamit man gid nila kanadto ilang panindot nga wa man ni kayo controversial karon naman ni controversial nga murag inangkunay na gitinuon naturally and the real owner or the one who really believes that they own it it's still good kunya karon ng korte murag tuwa man nila laban well this is not yet final but at least sa petition to dito nila laban kunya kinsa may abogado nila is a private lawyer or a lawyer hired by Cebu City Hall, whereas ang abogados Compania Maritima is the Solicitor General, abogados gobyerno. Muna nga abot lang ang present National Museum Cebu used to be aduana. Okay, anyway muna na inaot pa nga once and for all I would like these things to be cleared as soon as possible. Okay, kung dili good why may tabo na ng Compania Maritima diha, no? Why may tabo na kanang building nga magamit pamantingan na murag maglikon pamantingan gyapon na unya ang magayo atong inigbalik na to ko may sigutas JO minusa na kuno sa City Hall ang ilang JO personnel. Umaning pipila ka pa hinumdum ko. Okay, please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Kaya ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier.
the airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. For your internet connection and for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. CEBU offers you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fine, so great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. CEBU For your internet connection and for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. CEBU offers you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fine, so great and affordable for you to enjoy. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Para sa Hello Cebu, may Buntag Pinoy. Ang Commission on Audit ato nigiskutan ganito kons may tawag sa atensyon sa Cebu City sama sa ubang syudad usap. May tungod dining kadaghana kayo sa JO personnel, kadaghanan gani ang JO personnel instead of mga plantilyado nga mga posisyon muna gibutang diha. Pero ang as far as Cebu City is concerned, overloaded yun, daghan yun. Daghan ang job orders workers sa Cebu City matangtang kini in the next 3 ka buwan. Tungod kay gisaad ni Mayor Mike Rama ang gitawag og right sizing. Tungod usab sa pagtawag sa siyang atensyon sa Commission on Audit kay muna gitawag wasteful expenditure o 6 kwarta. Sa 2022 Annual Audit Report on the Financial Transactions of Cebu City Government, ang state auditors may question sa hiring sa Cebu City ug daghan kay job order workers. Si City Administrator Attorney Colin Rosell na ganayon nga sa musunod nga 3 ka buwan mao ni crucial kaayo alang sa mga job order personnel. Kay si Mayor Mike Rama determinado gyud nga panangtangon sa trabaho, minusan gyud ang mga job order workers. It's high time that only those whose services are badly needed will remain. Si Rosell mispikar nga dili si Rama mo yung nag-hire nining maong Majeo. Di doon siya sultikin sa kay wa magyug kuno nagpakabana magyug kuno si Rama sa iyang trabaho. Naibaw tantanan nga kining administrasyon na ang dili kining administrasyon ang nag-hire ug naghimo nining mga butanga. For a time, City Hall's job order personnel miabot og 5,000 kabuok atol sa administration ni anhing Mayor Edgardo Labella.
Ang city government kanato ni justify ini kay kinahanglan kuno daghang kay manpower aron to contain the COVID-19 pandemic. Ang gidaghanon ibinusan ngadto sa 4,000. Hinuon ang mga auditors nagkanayon ang gidaghanon ang 4,000 daghan na gyud gihapon kayo. Kay labi na gyud kay daghan kanila murag dili ang ayan sa ilahang trabaho sa ilang job description. Ang uban murag repetitive na kayo. Wa nakinahanglan na as of June 30, 2023 ang city government adunay 3,000 ka mga job order workers. Kinahanglan yung right sizing ipatuman sa City of Cebu. Right sizing will definitely be implemented kung pilaray gikinahanglan mauray mahibilin. Si Rosel na kanayon in behalf of Rama na tuas mariking na city sa openings parong pabansa kahapon. Si Rosel misugilon nga ang Human Resource Department o ang Department of Manpower Development and Placement has something to do with what they have to do now. Take care of the people. Kaya baon na taon siya mahitabo ang mga tapulan, hugawan, kawatan, balik nito, kawatan, ug uban pa di lang kumusulti kay naa say mga palaaway, intrigero, kompletos rikados. Way naibawan, naaalang hapon labi na katong mga tao nga wa gyud nakahibaon saon pagserbisyo. Makabawi lang unta sa mga tao nga mo imang suldo kanila sa tuma ni Rosel. Yung anong nakapamunad niya. Si Rosel na kanayon na ang right sizing should be implemented the soonest possible time. I-implement ko no soon sa 3 kabuan. Bungsad ko ba? Usa naman lang takatuig sige identify ni mga tao nga palaaway, intrigero, ay nahibawan, tapulan, hugawan, kawatan, apil pa tong mga di mo bayad sa utang. Unya, kailam ka mo ng tanan anong naghuwat pa man ignon mo skuwa. Oy, unsam sige kahadlukan ba nga moingon gid mo right sizing yun, then do what is right, di ba? Isod, hagbay lang kita kadugog nini. Ano man ka nga di mabuhat nila, sir? Kaya hapit na ba yung eleksyon? Sige lang na hudlat-hudlat. In the next 3 months, Hapit ng eleksyon eh. Nanday kong eleksyon. Barangay ba? Ang butar mo na. Oh, you lose 1,000 voters. Oh, 1,000 magtantangon. Nga ang pamilya. Time butang na to. Sa ilang pamilya, sa kaasawa, 2 anak. Karagara, 5 sila tanan. 5 5,000 na na. Sus naman na ginikanan, sir. Napa, mga parinti pa. Peto na. Parinti. 7,000. Sus, baga man sa dekay ng parinti sa sityo, sir. Murag kada igkuan. Kada ginikanan, kada siya. Iyang pamilya, sus na po. Masad kabuk na nagsuon. Mga suon nga, miga. Retain. Retain. Agoy, ambot lang. Dili na. Og panabitag, ingnon at sabian, kawatan. Kawatan din na pwede sir. Kay krimen man na. Lagi. Hugawan. Ato butang in the first place. Mansa, di na mo sa, di man sa kami nagbutang, di namin musutig kinsa. Hindi man sa mo musutig kinsa. Nasultig yung gapon na panahon ni ako mo yung nagsulti, di kami. Ay, nako. Doon na naghapoy konkons, doon naghapoy karang pagdili sa movement sa mga baboy din sa tuwa. Wala man human good naman. Napay siyam ka mga villages nga doon ay kaso sa African swine fever. Di siya nagsugbo, Suma ni City Veterinarian Dr. Jessica Maribuhok nga nakontrolar na noon kining maong sakit in 5 of these villages, but what niya ila kung haining maong dapit aron dili kuno mabiktima ning mga namuhig baboy to supplier who buy pigs in contaminated areas at very low prices. Hindi pa nagpapayabon. Gusto lang ditang mahalin na ng baboy. Di kuno nila ipayabaw kung kay mahadlok sila nga di nga kuno barato kay palit sa baboy niya nila dito kaning mga dapit nga ilang i-identify nga kuan. Animal delivery vehicles in the city were also required to secure a barangay livestock certification. Usa sila maka-move out sa mga baboy gikan sa affected villages and to obtain a green slip
from the City Agriculture Office confirming that the animals had tested negative for ASF based on antigen and laboratory tests conducted by Regional Animal Disease Diagnostics Laboratory of the Department of Agriculture in Central Visayas. Napanagapon pero kumana ni. Tuya, no? Well, anyway, ang Falcon Cons, apito na ko gahapon ng buntag na tamos ginawa. Pero, kaya pa yung balita gihapon ko. Saan ba ito na-report ka ganyan sa Pag-asa? Na ay Falcon. Oo. Ang typhoon ko ng Falcon Cons, kanang intensified further karong adlaw, karong buntag, Monday morning, kagahapon sa buntag, warning that the cyclone continues to enhance the southwest monsoon. Ang Falcon's peak winds and gusts increased to 150 kilometers per hour near the center and up to 185. Uy, kusog ba niya yan? Moving north-northwest at 15 kilometers per hour, Falcon was last seen 1,045 kilometers east of extreme northern Luzon. Falcon, may hulga na sa baha o lunop o landslide sa mga dapit nga naigo sa itong bagyong Igay. What to expect? Ang Falcon nagpadayon sa enhance sa southwest monsoon o habagat and will bring occasional or monsoon rain sa western portions of Luzon o Visayas in the next 3 days. In the next 3 days. Ang floods and landslides may tabo sa mga dapit na highly susceptible to these hazards, and in areas that received heavy rainfall recently, the State Weather Bureau warned ang hosting of wind signals due to the cyclone remain unlikely. But why typhoon signal but enhanced southwest monsoon will bring gusty conditions in the following areas today: Zambales, Bataan, central and southern portions of Aurora, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, most of Ilocos region, Calabarzon, Mimaropa, Bicol region, western Visayas dito sa Iloilo, Bacolod. Falcon is forecast to continue intensifying over the next 1 or 2 days and may reach its peak intensity Tuesday or Wednesday. Di pa nagyapon Ang maong bagyo may exit the Philippine area of responsibility karong adlaw. Ang forecast position August 1, 2023, 8 o'clock in the morning, 845 kilometers east-northeast of extreme northern Luzon. Pagkagabi alas 8, alas 750 kilometers northeast of Itbayat, Batanes, outside the Philippine area of responsibility. Pagka Agosto 2, ugma, alas 8 buntag, 7,000 kilometers northeast of Itbayat, Batanes, outside. O pagka alas 8 gabi, 870 kilometers northeast sa Itbayat, Batanes, outside the Philippine area of responsibility. Agosto 3, alas 8 buntag, 695 kilometers northeast of Itbayat, Batanes, outside PAR. Pagka Agosto 4 sa alas 8 buntag, 805 kilometers northeast of extreme northern Luzon. Mo pagina sa ato pa maingon nato nga wa nay kuyaw even dito sa northern Luzon by 8 in the morning of August 4. Okay. Kining arita sa uban natong ilisgutan mga higala. Grabe karon tungod dili mo uwan kin leptospirosis ug dengue. Boniwa nato may bawi labi gyud ang mga bata ganay mga bantay tani kay mga bata ra ba may gusto kay magduwa ning uwan. Ang uban ang mga dagko in town, ang mga guol ug magbaha na. Pero ang mga bata malingaw, ambak-ambak na yun. So, kini tungod dining uwan, ato naman nilibawan nga kining leptospirosis tungod din sa mga ilaga, tungod din sa ihi sa ilaga. No? Ang dengue sad, naghihapon, muna warning sa Department of Health kay iyang tamagan ang publiko
nga magbantay ayaw gyud ug mahimong mulikay ka sa tubig baha likay gyud kay ang kaso sa leptospirosis ug dengue ipaabot ng movimento atol sa rainy season, especially after heavy rainfall or flooding. Ang mga tao makakuha sa leptospirosis pinagi sa direct contact sa ihi sa infected animals or with urine contaminated environment. Stagnant water serves as breeding ground for mosquitoes that transmit the dengue virus. Ang Department of Health may report nga 182 ka mga kaso sa leptospirosis gikan sa Hunyo 18 ngadto sa Hulyo 1, 22% increase ni from 128 cases logged 2 weeks prior. Since January 1, a total of 2,079 leptospirosis cases and 225 ang nangamatay ang na-record. Sa Central Luzon, muni daghan dito, nagsigi uminto ang kaso ng leptospirosis, kay sige man ang taong baha dito. In the last 6 weeks, sumara sa Department of Health. Ang Ilocos Region o Bicol Region, mitali an increase in cases in the last 2 weeks. Samtang Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Calabarzon, Mimaropa, Zamboanga, Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, and Caraga showed a rise in cases in the last 3 to 4 weeks. Ang Department of Health na report usab na doon ay 16% increase in the number of dengue cases. There are about 9,486 cases na na-record in the last 3 to 4 weeks. O nagsaka kini sa mga regions except Cagayan Valley, Bangsamoro Autonomous Region, in Muslim Mindanao and Caraga, suma sa Department of Health. Porbida. Kini mga inini mga higala, kinahanglan yun bantayan pag-aya sa ato ang mga kaisunan. Kaya otherwise, mura o kining balik-balik lang tayong istorya ni. Pero, magyapon, ini ka kining dengue wa pa magyapon ikon-kons no tambala no yang araman kanang mga kuan nila liquid sa magyud na sila okay for dengue kaya tunguna mo god mao man tong na controversial tunguna anyway do na kay kuan ko ang European Union mo man problema sa Pilipinas ang atong maritime security cooperation with the Philippines no? Ang European Union mutabang sa Pilipinas aron nga ligunon ang atong security sa paghimog threat assessment ug enhancing the capabilities of the Coast Guard suma sa top official. Kay ang European Commission President Ursula von der Leyen nga himan sila sa Pilipinas may reaffirm sa speech in the European Union's recognition that the landmark ruling invalidating Beijing's expansive maritime claims in the South China Sea is legally binding. Ngunit na kanindot nini kaya ang European Union may paluyos Pilipinas sa atong pagdaog dito sa The Hague. Sa pagtigi. At least dunay ligon-ligon nga may ila gawa sa Estados Unidos. We are ready to strengthen the cooperation with the Philippines on maritime security in the region by sharing information, conducting threat assessment, and building the capacity of your National Coast Guard, Coast Watch Center, and your Coast Guard. Suma ni von der Leyen sa joint briefing with President Bongbong Marcos. Yaw sabi nga ibalik ng regional bloc stance that the 2016 award sa Permanent Court of Arbitration provides the basis for peacefully resolving disputes between parties to the proceedings. China, whose aggressive actions in the resource-rich waterway have been criticized by the Philippines and other nations, does not recognize the decision. Von der Leyen stressed that the escalating tensions in the Indo-Pacific pose a global threat affecting all nations. You know na, yung magubat di ra magkikitara, mapil. Kundi apil na sa kalibutan. Ang Indo-Pacific free of the threats of coercion,
is key to all our stability, to our peace, and to the prosperity of our people. Ang European Commission President also said na ang EU will support the Philippines' fight against climate change, pinagis investments in transition to a circular economy and the generation of green energy. Si Van der Leyen's visit to Manila marks a positive shift in the relations between EU and the Philippines after a tumultuous period under former President Rodrigo Duterte na may atake pag-ayaw sa European Union. Nga sa kamo diha, di mo gusto sa war on drug, mabuhian ang inyong mga hinabang. Taran. And may gani siya wasad isgutesan nila ro ang International Criminal Court ruling Basta kay kasulting Marcos o nga iyan yung pasahin sa ng Marcos. Di na may mag-istorya. Wala may labot ang ICT. Kaya binurang European Union nga. Nang mga pilapil mo lang kayo. O ba na yung kuhan? Sakto. Ang Chairperson's House Basic Education Committee pipasalig sa mga representante sa public schools nga going back to 10 years of compulsory basic education will still keep the Philippines aligned with global standards. Oh, taram lagi ni. Speaking before private school associations, si Representative Roman Romulo, mo man siyang transgender, no? Dili, uy. Dili siya mao? Ba-unicons? I don't know. Moni. Speaking before private school association, Representative Roman Romulo, Pasig Cebu City, said the proposed K plus 10 plus 2 hindi man na siya mausap. bill will not affect the country's global competitiveness in education, as several countries like Japan and Australia implement only 9 or 10 years of mandatory basic education. This was a response to concerns from a group of small to medium private schools about whether the proposed measure would jeopardize the alignment of K-12 program with global standards. And Japan, Korea, Asia, all of them implement the K-9 or K-10 basic education, and plus 2 is optional and only if you go to college. So in wondering what global competitiveness was referring to, Romulo said in a mix of English and Filipino, that's the way it is in other jurisdictions. What they do is they offer 2 tracks. When you graduate from K-9 or to K-10, you go to a tech VOC track or university track. The Basic Education Panel Chair said during the Technical Working Group meeting on the proposed K-10 plus 2 bill. Representatives gikan sa Federation of Associations of Private Schools and Administrations nagkanayon atol sa meeting ang premature kuno sa pag-tweak sa K-12 program, as 10 years is not enough to conclude that it is a failure. The group of small to medium private schools also said that based on his research, shifting to K plus 10 plus 2 could affect the country's alignment with international standards and hamper the seamless flow of curriculum and create potential learning. Puro man tag pag yun makasiguro ani kung sa itong buhaton ani, mura mag-usap pa katong una nini. Di pa kay fix ta ba kung sa yun. Pero atong klaro na katong transgender nga Congress representative is Geraldine Roman. Geraldine Roman. Okay, I'm sorry. Stand corrected. Geraldine Roman. So as a response, Romulo na ganayon na pipila ka laing mga nason already patuman sa sistema similar to the one proposed by the K plus 10 plus 2 bills filed by Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo, wherein 2 additional years would only be required for students who will take up post-secondary education. Sa pa og panalitag dili ka gusto mo padayon sa college, K-10 ra ka, di ka mo abot sa K-12. The impression before was that globally, the K-12 was compulsory for all.
But apparently, it's only compulsory in some countries. If you take the university track, Romulo said in a phone call with Philstar, where did the 12 years as a global standard come from? The Philippines officially implemented the K-12 education system, which includes 12 years of basic education in 2013. Prior to that, the country had a 10-year basic education cycle, which comprised 6 years of primary education, grade 1 to 6, 4 years of secondary education, high school, so 10. So, proponents and defenders of the controversial K-12 program often touted the addition to 2 more years as a necessary step toward aligning with international standards and to better prepare students for higher education and the global job market. Lawmakers who previously deliberated on the current K-12 program may not have been informed about the alternate education pathways besides K-12 at that time, even at the time, the understanding, I suppose, related to policymakers, it was just K-12 only. It wasn't said before that if you were going to the university, you only have to take K-12. And difference is that in other countries, the technical vocation and other career pathways after basic education is already developed. So for them, after K-10, that was possible road similar to the program offered by TESDA here. So, dili yun yung compulsory in K-12. Ambot, murag si Inday Sara, murag doon naman sa mga baruganan may tuon in K-12. Muna yung kadaot lagi nato kay modalidali ta to i-implement niya karon sad at in the middle of kuans ato ang pagpatuman karon maglalis sa nga dili na mao di na compulsory kinahanglan nga unya ra kanang tao ra gusto mo pa sa college mo na imuon K-12 otherwise ato na gyapon mo ipatuman to K-10. Nakoy giatangan gani kanang pagpanangtang sa Cebu City Government og Center Islands. Tingog na rabang DPWH, naingon ang DPWH. Wa ko na sila planong manangtang og Center Island. Oy, nga wasad sila kibaw unsay rason sa Cebu City Government nganong manangtang sila ana kay giklaro sa DPWH nga naing taon na purpose oy. Kung nganong naana sila kay separator na sa mga opposing traffic directions. So niya maka-provide ko na siya og stopping area in case of emergency o recovery area for out-of-control vehicles. So kung paminaw nimong DPWH lami asa purpose sa Center Island, oy. Yes. And then if you compare it to the purpose of the city government in removing. Kasi the government is kuan ra kanang maka-add kuno sa traffic, magamit unta kuno na as lane. Pero ang ilaha sa kuan sa DPWH gawas nga dili magkasugat ang duha ka opposing kuan kanang sides. O panlitag dunay bikulo nga dunay emergency mahimong babangga ra dito dili pa to spikas. But ang akong question, who is the expert who decided on the removal of islands nga yesterday bag uragay ka nag-ingon nga niangkon sila nga dili sila up to date sa ilahang traffic lights and kinahanglan pa sila magpa-training sa MMDA. So sometimes as a matter of fact expert or no expert, they have no right because that is not their property. Yeah. No. As far as national roads are concerned, that's the property of the national government, and that's DPWH. Yes, kita ka kilabot-labot ang mauna. Libuga gid na. Anyway, wa naman tayo oras. Ato'y padangat ang giandam ni Tatay Dodo nga niyang pulong kinabuhi. May mga higayon nga sa atong kinabuhi nga sawayan ang atong pasensya o gusto kitang mubaws ug ang mga tao nga nagkapasakit kanato. Kung napasakitan ka sa imong bana, gusto kang mubuhi usab og mga sakit ka mga pulong. Kung ang imong silingan o kauban sa trabaho nga nakasala kanimo, gusto nimong panimaslan aron pamguhon siyang sayo. Kung ang imong anak nagpapadlong
gusto nimong kastiguhon o silutan. Kaya lagi, nautan ka na ang pasensya. Tungod kay para nato, kining sitwasyon, ngayon ani, sobra ra kayo, dili kayo nato madawat. Big deal para nato. Kung kini big deal para nato, big deal usap kini sa Ginoo. Kay big deal man usap kita sa Ginoo. O kipainumduman kita sa Ginoo nga dunay mayong pagi kung unsay kayong buhaton sa mga ingon nining sitwasyon. Sa 1 Pedro 3:9 nagingon, ang dautan ayaw baslik dautan, ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Hinuon, baslik kinig panalangin, kay gisaran kamo sa Dios. Nga iya kamong panalanginan sa diyang gitawag kamo dito kaniya. Ipakita nato ang atong langitong kusog, dili diha sa kasuko. Hinuon, diha sa gugma o kaluoy. Maigsoon, no kaniyang pulong nga naghatag og giya kanato mining adlaw. Magampok kita sa samahan sa anak sa Espiritu Santo. Nang ito mamahan, hatagi kami og malumong kasing-kasing aron ang mga matamis nga pulong lamang nga mugawas sa akong mga ngabil mo'y matuman. Tuduyo sa bako nga muhatag og panalangin sa uban pinagi sa ako mga nindot nga pulong aron ako makadawat usab og panalangin gikan kanimo. Kining tanan ng itong amahan, amo kining gipagi dito sa imong bugtong anak. Amen. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limshua may nagtapos sa atong tulumanon. Daghang salamat sa COEG sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanay Dayanan, Tatay Dodong Limshua, thank you, Sir Dennis Tabar, salamat. At ang mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Anton, Sir Lorenzo, Miss Joanne. Sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce. Dito sa studio, si Ferdy. Ako si Maluy Nocando Tabar. Ako sa Usmani Del Santos Rabacal. Hello Cebu, may Buntag Pinoy. God bless. Bye.